Nakamagayam yan, dita. Yan, naka-live ulit. Hello, hello. Oh, madagi kantamon pa. Anji kantam. Hello, Ethan! Ate! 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 Apa? Ay, papa. Dapat may satan na. Dapat. May baliktad mo na eh. Hello ka ko nang kini Lola Dolphy. Oo, sige pakita. Anak mo makarwaron. Ako ka talaga. Kasi mo man pa. May darin ba? Ay, ko nang narayo. Dito lang ni. Ate. Ate lang ay pa kasi mo te. Ma'am? Hello ko na. Hello Lola Dolphy. Oh, yeah. Lola Dolphy. Hello, Lola. Malaman na ka. Kasi mo man. Kasan ang pagkasay? Kakaan ko datoy. Kasi pagkasi ko? Baliktad mo na eh. Pamuyo na. Basta? Hindi akin yung papa. Nagtunto ka ta. Patutulong mo na tutulong. Sungguh lang ako. Kung damot lagay. Wow, ribs talaga mo. Ribs. Manok mo. Hello? Gini Ethan. Kaya nga rugan kinininang mo. Ang sarap ka pagpagaling ko. Ayun, nataya ko. From Sunday to Saturday, diretso barka. Apa yang pun surat dulu ya? Ako ka tayo na dyan eh. Panan niya. Balik na, doon ba dyan? Ita! I miss you! I miss you! Ay! Ano lang kita mga kalkalagyak mo ni ada chayo kita tayo bilbil ko. Agpada tayo na napapandit. Nakita tayo bilbilon. Mati nga may pakita data papaabi. Hello. Hello. Ay, pauli ito mo bingo? Nalikot. Ha? Ang kogo? Maanak ka na. Kailangan mo ti-belt. Tatay, haam mo ha. Nita! Sino? Kuya, viewers na? Sa pulang? Mano? May isa. Ano ba dito basi, May? Ano dito basi? Yeah. Dito basi nga pa siya. Wing siya? Ha? Chicken wing. Ay, wings. Tantang. Kaya mo mais. Ewan nga. Dahil share ko pa lagi tayo. Suka kan garlic. Ala, nagsunto. Bye, baliktad mo. Naimas lukot. Ala, naimas lukot kayo. Tapos, ibabra siyang margarine. Kaya ka, awa mo, ay, butter lang
Okay, ganun pa lang raw. Mo itan, Tayo makatuyan. nakalaan niya, Jay. Baka kustaran na kita ah. Kung makita mo, tibilbil ka nga rin. Kanta man na dyan. Hello again. Ang kaya hello ka rin ni Mami Dolphin. Mami Dolphin. Kita ka laon yun. Kulo na. Alam mo, sige. Nalilikot pa. Mami, ha? Jay, ay na lang. Ako, brush ta nga ron. Tiniduratan ah. Kutsara ko na. Kutsara. Kuno G ko latan, butter knife. Butter. Doon, may karmiti lang ko niya na. Wala siguro. Try ka nung. Ay ka nung. Ha? Start. Nakalmit. Kamu. Mga bagay tabangi. Baka tababa. Electric fan mo ka no, tanaan mo. Oo, oo. Oo, buong tanong. Sabi na. Kaya iyo ko na siguro. Ayaw siguro ah. Makaitin na. Nagtulin ka to eh. Makatuling kaya ka. Nakatuto pa. Nakatuto. Agilo ka kay ni Mami Dolphin. Kaya naman. Kaya naman. Kaskas kita. Ay, ni Papa. Manaya. Asan si Papa? Adik. Ate nga itong basi. Nga itong basi. Atas green tea lang. Hello ko nang iginigita. At hello ka Diyos. Ako puno. Ang nakang katagala. Magkikigilan ni. Yung ka na singipin na. Kuya, dami ako na. Na? Ang taoy kami. Mabalik sa motel ni. Okay lang, ingato mo na. Hindi pumunta na po yung nag-itim eh. Ate. Yan na to yan. Ala, kagkagatod na. Anya, titawag dito yun pa? Kastoy? Titing? Game. Wala, nainit pa no. Ikan. Kita mama. Kita mana? Boleh kita. Kita. Oh, ya itu. Landa di kota di report hindi no aguyot-uyot na di Pilipinas kay. Oregano, na oregano dali na bangis. Dali mabaling na ko na di ba iibig mo di. Oh, gusta. Lani awana. Ano yangin? Ikaw pa mo kung hindi quarantine mo. Abay, ano ni? Wala. Data kaya na, aglag-to. Nakakarutan kinini na. Gulkay bang pagka dito? Ako lapit. Good morning, kunana ni Angkol. Sino di Angkol pa? Good morning ka no. Good morning ka no. Good morning!
kunan. Neg, titing ka man na. Ha? Apay? Ala ni, ala. Kan, ngaraw. Ngayon, nakayat, ala, nakakayat. Nagtugo pa ka. I-plaster ko mo ang. Hindi kayo naman tamais na kuha. Ka na mo. Luto. Atane, good morning. Garing dan. Wala ni Ate Jocelyn. May ilapit na kini sir. Nay, sir. Good evening ka naman ita. Sir. Good morning. Good Hindi kita morning. comment sir. na ni. Dagi comment na kanya. Kaya taon, nalaing ka. Digi ni. Nalaing kay Baday. Nalaing kay Baday. Kaya reply mo tayo, baga good morning. Hello, Uncle, bro. Hello, Jason. Yan, apo, nag-boring ka. Joke lang. Tiniitan, kaya anak ko malay, ano, Spider-Man. Spider-Man, nakita na yun. Basta lang ka. Ethan. Ita, nilulok. How are you, Ethan? Lula, lutam ani. Spider-Man. Wow, leg. Ito yung ani at dati area na dito. Ala, Hello, Ethan. ipagpadawa di ba ay lakay. Nay nagtutukan. Abayan. Yung makamanaw. Yung mamanda ita na. Ipalitan kanya, dali niya aramido. Ne. Ikaw na may libay. Denek-deken. Dinek, dinak, ano di ko nang tatay, dinakadakan. Dinakadakan. Ba nga aramido ni Kuya Inya. Sabi ko na tayo. Ala. Sunod tayo. Eh, balik ako na dyan. Apay nga ti aramido. Tata ka preso. Dita. Sige, kagandang na matatagili rin. Karambo. Ala, sige. Sige. Minsan pa. Okay. Sige. Nga? Oh, okay. Ala. Ano na ipagpagka. Bawal. Chicken wings. Agpapa. Mukbang. Bang na te eh. Baba. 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 Ano naman nun? Baba. Mama. Panama. Mama. Hindi kita man. 6:45 man nun kasi. Eh, mga huli ka. Kaya makikita di bakit na dito. Ano ba po? Bigyan lahat dito. Ano kita? Di Chinese? Dito yung kaan o. Dito yung kapona. Garang ka manan. Garang ka manan. Hindi, di ako.